ngamong gidang saging ba saktor jud. Dara sa mga chikiting. Chicken way. Hotdog and long. Di minumilo. Kumain na sa'yo. Gol balik. Eh. Gamay lang. Hala. The greatest deliverer of your sins. Turns the sun rays and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Mga kacho. So mga kacho, so today's video is mag-celebrate ta sa atong 1K subscribers. So thank you kayo mga kacho sa inyong padayong pagsuporta sa channel. Ug kung tayo mo kalimot ibotaran si Padong sa pagkakonsehal sa atong bitaw joke lang mga kacho. So uban tayo mga kacho, mag-celebrate may bisag simple basta kanunay. So importante maayo lang taglawas mga kacho. So unta mga kacho nga di mo muhunong mag-support sa amo kamong YouTube channel Bisaya Micho. So, sa man natong langayan pa. Tara, uban ta. Nagustuhin na mo? Sinusulti mo dong. Kasulti rin kapoy ganing buhat aja. Nakubsan pa. Manik pa. Wala sagad. So, nanti may dagat raw. Balik yan mo pa. Bilaw. Eh, shoot dito sa Jimbre. Montan. So sa man niya ubusan magtubig among kwan motor. Doon ay kapoy-kapoy ba?
Really good. So, pahit sa may gasolina mga kacho. Pero, nalamid diri sa among one destination. Sa Matay og gasolina ba. Sitio Moller. Dahan sila guandre kanang nindot kay kaliguan ba. Nice swimming pool ka Dahil sila swimming pool kanang murag dagat ba. Kulay blue ang color sa tubig. Kailan mo sa Ambot na ano kang blue na ilang swimming pool. So mga chow, nada mong gasolina oh. Sting og kwan. Sagol mo sa among kwan. Amo doon yung kanon, dilim nun. Anas niya ng gasolina? Ay, wala ta. So thanks dahil kang tita Amay sa akong riband kay. Kacho, so gamay ra gid may karon mga 1 megabok 4 megabok kay among kauban kay busy sila naman sila trabaho gud ya, so bahalag kuan lang ginagmay ba basta kanunay. Medyo layo gid among kuanan kanang okay. Paita ni. Sampa ni. Ingon dagat. Kasangan lagi ni. Asa mang dagat re. O dara day. Sus dara. Dol-dol na mig dagat sus dara dagat day. Uy, taragid. Sus. Mahubsan paita. Mahubsan mo 'to? Mahubsan. Oh, So dara ding dagat. Muna ang sitio. Usa nga sitio dre? Sitio Lahog. abot lang basta sitio Moller. Basta sitio ni siya. Nga puingan. So kisa taganan magpa-shoutout sa among channel ha kay. Shout out lang mo. Please comment below. Oh. Dito. Mo ni si Cho Martin mo ni. Mga mo ang driver ka dangag. Dali kay mahubsan gihigop ang gasolina sa lubot. Lagyan mo ba? Ngayon daw. Oh. Di mo. Thank you guys sa kanang sponsor. Sponsor ka. Sponsor kang Makande. Oh. Tamo yaya kandi nga suportado guys sa mga YouTube channel. Thank you kaya. Sumunan dagat color blue. Samua kay sa bukid kay brown. Brown man to. Wa man to'y color. Okay, parat. The owner of Kalma. Muna may special guest to. Si Rojon. Legend. Guys, chat mo na niya kay wala sa uyab. So, Single na. Oh. Single kay wa man dere. So mga katso, so mao din na imong si Jose, si Cho Paps. MR. So pag mangutan ko ninyo. Cho MR. Nganong blow mang dagat? Nganong blow mang yung dagat di ay? Tatagsa daw mo ro. Mate. Murag Ikaw, ka na ang problema ha ba murag di jugo ka tubaga na. Oh, isa ka tubag. Ikaw kay weather forecaster man ka si Mang Tani. Tani. Nganong siya nga. Nganong blow dagat kay Basin sa langit blue. Oh. Reflect lang guro na siya sa lakuan guro guys. oh, science na oh. Dagat ba?
Matay ako. Oh. I-search lang ko na sa Google eh. Anong blow ning dagat? May kalibog si kayo na. Ano special guest kin katawa ra man gud mo. Oh may ano si problema nito ha na pod? So guys, So mao din dre ang sitio Muller. Lahog man siguro ni. di wala ako. Sitio Lahog. Happy 1K subscriber, Bisaya Minjo! The greatest deliverer of your dreams. Nawagan namin sa mga kauban nyo wadere. Kakotbol na mo oy. So nawagan namin sa mga kauban dere nga. Pon magbalik na yung ligo dere. Eh panagsara ba na may tapo. Okay, maniging ko nila nga. Why forever? Why forever na na? Why forever? Ikaw tayo, why forever tayo? Ikaw daw! Wala! Why forever? Seryo? Kani sila mga tawan na mga better mga good ni. Capital L-U-B. Better. So mga kachoso, kani din kanang nasa Loyo kanang mo na ang Woody's Beach Resort. Dire na pita. So gamay naman siguro po na siya entrance fee. So isa tiganan mo ari. So visit lang mo sa Medellin.
Kuan? Kanang isingan nimo. Yo. Wap, cupap sa cupap sa cupap. Oh. Cupaan ko. Kaya dagat blow. Lepas niya, Superman ya, Superman. Pakai nyo. Pakai nyo. Way gamit ang ajohos ay. Latukan ko. Tama na eh. Mo din na. Bagoong guys, kana bagoong. Mura man sa Bisaya pa kay ginamos. Na ginamos. Nila kinay suwa sa kuan. Busel lagi, busel. Busel. Oh, lami guys. Nalagi sili guys. May sili. Asa din na sili di ay? Sabi naray lang. Busel. Otsen. Mana kay sili. Sili. So mga kacho, so we will have a game. So magkuha na siya kanang Jack and Poy. Wan ara ba tubig? So kasi mapilde tingalan og saging. Example lang ana, og mapilde ka ihamal ang saging. So muna to. Okay, let's start the game. Dato. Oh, pilde. Guys, sige. Sige. Calap. Nga. Udah na. Isu Kadalian na mo eh. Silinder sang usaron. Lain usad. Nga. Dako kayo? Dako ka lang sana eban kamay kayo. Wa bulong kamaya. Next mana og kinsa gikuan ba? Okay, next. Si Chok Paps na og si Chok Martin. Oh. Okay, bato. Lumpiang. Lumpiang tubig. Bato. Lumpiang tik. Bato, pek. Balik. Balik. Pas. Bato, pek. Sama ya. Kain na pilde ah. Kain na din. Winning champion din siya. Oh. Okay. Okay, sa ganun mo ka dyan, Martin. Lapas lady nyo. Ay. Nga. Ay, buot! Sunod. Depending champion eh. Defending champion. May lagi ni kasi hawad sa Jack and Poy mere eh. Ay gamay ra. Ini apa nih panitan ko ato? Ay stop sa ay nang hilak diri. Nangilak Pilde ah. Iya balik eh. Puro gamay gi. Oh iya. Championship. Bato pik. Kapo na. Ala kita we Allah. Grabe. Nga. Ayo gini batade. Pero nga boy. May ni mga pili ko di batasa at bulangga na eh. Jack and Poy ato ni dala do sa kuan. Kuha na pilde. Pili. Terus, di mga ayo, may challenge. Oje manokol di ay. May challenge guys. May challenge. Oh yan, sabay tapang sad. Oh. Kita mo yan? Okay, aman si Boy Tapang ke. Dra. Kita nyo yan? Pili. Oh. May palaman? Boy Tapang, pakita nyo dyan. Oh. Kora ha? Okay, ada si Boy Tapang dia. Okay. Ito may tapak. Boy Tapang. May tapak. May bang May lakay. Merong pulaman. ano ba naman oh. Siri. Sili oh. Yung siri. Tapos slob yung ginatang gulay. Ginatang ginamos dai. Oh, sige. Tapos kainan. Kainan. Way lakan.
Ala. Uy, lang kayo? May tubig. Oh, may tubig. Walang tubig. Walang tubig. Napaka-basic lang. Napaka-basic lang. So mao na mo special guest. Isingan mo ga. Tingnan mo. Isingan. Tapang. Isingan. Wala dali James Red lang eh. Kini. Isa mo na eh. Tingnan mo. Di kuwede. Jan Prat. Justin. Justin Bieber. Justin Bieber. Nga kaya, Justin. Kamalison mo ga? hindi nga ito sila yung una. Ano sila? Israel na ikaw. Wala pangan. Wala lang. Bugoyan. Sayo. Yeah. Matay. Oh, sus, Gino. Sige, ikaw ko na, Chok. Ready. Sudah no. Mana cepat. Cepat saya. Allah. Ando. Allah. Ini deh, mana deh? Oh. Guys, marag. Kini siya, mawawad yung mata mo ni mama. Tumbling ka na. Don't worry guys. Pisan ako ng tumbling niya. Sige, tumbling ka na. Tumbling ako siya padung siyang dughan ba. Duh. 君の虜になってしまえばきっと Hugot na. Manurot akong hugot guys. Hugot na kayong dughan dito. Mau sila, dapat sila challenge sila. Okay. Barangay si Cok Muli. Bato. Okay, bato pek sa. Okay, bato pek. Bato pek. Bato pek. Mati. Pek. Agay. Okay, ambil deh may hamalan. Okay. Ay lagot na tara. Okay. Dito ko. Okay, balik. Ulay na sad. Okay, turun. Kung kita mo sokol, balik. Okay. Gamay lang. Okay siya, may boss. Bato, pek. Ano sa na? Balik. Okay. Bato, pek. Bato, pek. Jadi inaya lang. Lagi yang pamal gitu, inaya lang subo-subo. Oke, balik. Bato, pek. Dungan na. Bato, pek. Oh, gue pilih na san. Amalik lagi.
Ngago. Ismail din eh. Minig kapo dia. Wow. Masa-masa yun. Oh, kaya sa may masulti ng mga kan atong gibuhat karon. Kan terus na siyang permintihon. Oh, may kita mintihan na. Wala cute dari dapita. Na chicks ko na imo dara gadong. Di man mayong permintaan kay init kayo ba? Ah, lagi. Mo itom yata no. Mo paitom ito. Mo tangid kayo. Paitom. Buyas pobre. Eh mo gan sa metong gahid ka. May permintaan kayo. Pulan ba? Kung sa may pulan dai sa wala. Kapulan do sa kuha. So na may dagat nga pulan ko. No. Grabe no. Napulan. Napulan. Tama ko siyahin. Hotdog ang bilang. Hindi minuminaw ni. Hindi kayo mga. Wait. Advance Merry Christmas and Happy New Year! Happy New Year and may Pasko. Bagong tuig ba? Bagong tuig. Bagong tuig. What's up mga kacho? So salamat mga kacho kay gihumani mo among video. So inauton to mga kacho sa iyong pagtanaw nalingaw ra mo sa among gibuhat karon. So once again happy 1K subscribers mga kacho. So sa wala pa nakasubscribe sa among YouTube channel, so please don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell below sa among video. So sa ganahan magpa-shoutout, so just comment hashtag Bisaya Medyo. So bye-bye. God bless. Hey, Bisaya, hey, morning Bisaya, hey, Bisaya, hey, kahit Bisaya, hey, kung gusto ka nga mo magalas suway, ayaw lang kumpiyansa do, kasi buwano ne,